Naman kulitis kon. Ugot, ugot ti karabasa. Tanay. Tata si ta. Kulitis sabong ti karabasa ken damot ti babasi nga tarong. Ta. Sa bawak tatada na kanudeg igupot. Ran agluto ti pangarabasa layaam. Yan dayta laya. Amom datan no sikak Ilocano. Siyempre, si Kang Ilocano, danabati nga si Dirabi niya, ay kargamot na, sana isu-isagpaw mo. Pura ewan sibuyas ng daytan, naramantam-tam daytan. Saktaw, burburo ka, daytan. Saksak mo amin ditan, kasi tagluto tinatang. Amom datay no Ilocano ka, yang aluto daytaw. Comment mo ano niya nga luto datoy. Special de Pilip di Ilocano datoy nga si Daan. Naluto. Makayon mga nan. Antay na. Oops, una yan. Kasi siya kakasay. Yan. Sus. Stay. Yes, sugat mga natan mga nan. Ano lakay? Di ba semangat? Dapat torta.